Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Cupra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Dudong, 28 anyos, minyo ug may usak anak. Taga Panabo City, Davao del Norte. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa lawas. Nga wa gyud ko makasabot, kay sige na lang ko nga maglipong-lipong. Nagpadoktor na ko, apan wa magyapoy alibyo. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang 23 anyos pa ko. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Alas 3 na gid kadlawon. Sakto na ro nga igikan pa dong sa trabaho. Dong, uy mogikan ka na ba? O ma, adto na ko kay alas 3 na. Pastilan yun ang trabaho ni Mos Agriculture. Uy, pagkasayo ba ni mong mugikan in town? Tunog pa kaayo kay kaadlawon pa man. Ang layo-layo ba ya ma? Mga kinahanglan gid nga mosayo. Nala, sige. Pag ayo-ayo, ha? Di magpakusog og padagan na ng imong motor. Hinay lang. O ma, sige ma, arin ako. Katugdaw sa hangin nga musugat na ako samtang nagsakay ko ng motor. Nangurog na ko sa katugnaw. Layo para bagid ang akong trabaho, anda. Antuson na nila ako. Si Choy ka? Tuan na ba ka sa trabahoan? Tugnaw mo lang. Nagfag masagani sa akong yagian ganina. Lagi, Choy sa? Tugnawa lagi. Bisan og nag-jacket ko, muto pala maghapon katugnaw. Tay paragod. Unya ban. Asa man taman udtuan ni ron? Aw, asa pa di sa atong paboritong kananan. Lami kay rong adobong manok o baboy dito ron. Unya, parisan dahil soft drinks. Ha! Makapanakla kita. Sus, goton ma jud ka, Choy. Tanaw eh. Dungan tagaon. Lami aking adobo din oy. Lagtub ka. Gusto kang sabaw? Yan ang init ba aron mainitan ka? Ibati magkatugnaw ganina. Ay, soft drinks lang eh. Ha? Soft drinks ang imong isabaw. Gago. Parehasa ng soft drinks ug sabaw. Pantula ko madunlan ta. Day, ang amo niya ang soft drinks dire, day. Kay matuk anya mi dire. Di baya na maayong magsikig soft drinks dong, ha? Bugnaw pa kang mugikan sa buntag. Unya, inom pa hinuon ka og bugnaw nga soft drinks sa inyong trabahoan. Unya, kaon pa gyud kag mantikaon. Nasamot. Unsay samot ma? Kuyaw kaayo na ba? Ang mantika gikan sa mantikaon nga imong gikaon, mugahi na sa sod sa imong tiyan kung imna na nimog bugnaw nga soft drinks. Di ka mahilisan, ana. Unsa ma? Kini laging bata-bata pa ta. Di pa kita mutuo sa sulti sa mga katigwangan. Ang unsa may lami, mo ginay atong kanon. Kay pagkalami na malangyod nga buinom og soft drinks, human mo kaon og mantikaon. Mao na sige ginako nga kaunon sa trabahoan. Hangtod nga milabay ang mga katuigan. Na-assign mi sa akong amigo nga si Choy sa Kapatagan, Digos City, nga dapit na sa Mount Apo.
Misamot kabugnaw ang maong lugar. Unya, ang unsam na yung lugar ha, Choy, eh. Bisan ugtong dako. Taas ang adlaw, tugnaw ra maghapon kay din, eh. Gabihan ni napitaw, eh. Mao jud kuno ni ang klima dinhi, Choy. Mura kuno bagyo. Anya, asa man tayo ni mga oro pamahaw? Na ako ni laming balbakuhan dinhi. Adto ta dito. Lambias itong kaon, uy. Kapanugam kita kahat. Human mo yung soft drink, Choy. Alam ito lang ilang balbakwa din, no? Ani na unya ta pero may magkaanan dinhi, Choy. Ni anagid mi sa among boarding house ni Choy. Makapahuay na gid mi. Oh. Di man deron akong cellphone di eh. Choy! Imo ron? Tubaga? Ah. Hello? Mag-ilis ako aron nga makapahuay na ako. Unsa? Choy? Unsa na tabo? Choy, mayo gani kini sugod sa sigari sa atong papananghid niya. Nga kuyog ang mauliro nako. Ang angog pasagdan taga nga mag-drive sa imong motor nga napagkas kaguol kay i-admit sa ospital ang iyong mama. Paunsa pa lang kasdan? Hey, bugnawa sa diri oy. Bugnaw kay hangin nga muhapak sa kong lawas, Choy. Hi, mura man og muot ang akong dugan sa katugnaw. Ha? Pag-sure ba? Uli kong drive eh. Munong sa tadyabi kay hapit sa tindahan kay murag maglisod magkus pag ginawa. Amsa? Naningkamot ba yagid unta ko nga antuson ang akong gibati aron nga mahatod nako ang akong amigo kay i-admit lagi ang iyang mama sa ospital. Pero ang nahitabo, gi-admit sab ko sa akong amigo sa ospital kay nakuyapan man ko sa tindahan. Bisan ila pa ko nga gitabang o gipainom og initubig o gihaplasan. Nanggahi hinuon ko og miungot ang akong baba. Ug ang finding sa doktor kay heartburn. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, hilig ko nga mukaon og mga mantikaon sama sa pinirito nga manok, adobong baboy ug uban pa. Dili ba di maayo nga parisan ni ubog ng soft drinks para pahili sa gitaon? Ikaduhang pangutana, sa pagkaatake nako samtang nagdrive ko sa akong motor, tungod pa to sa akong gipangkaon nga mantikaon, miungot ang akong baabaad to. O tungod ra ba to sa katugnaw? Ikatulo pangutana, gikan na ba mi adto nga mikaon og balbakwa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kun mabugnawan. Tinuod ba? Mao nga giatake ko. Ikaupat nga pangutana. Wa kaha nga gipanhutan lang ko adto kay tugnaw ang hangin nga musugat nako samtang nagdrive ko sa motor. Angay ka ko nga magpamasahe o magpahilot. Ikalimang pangutana. Diyang gi-admit ko sa kong amigo, ang finding sa doktor kay heartburn man. May mga tambal nga grisita ang doktor. Apan, wapan gyapon ko maayo? Malipong mangyapon ko hangtod karon. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dodong. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Aniya sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account
kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga, he who does not trust enough will not be trusted. O ikaw nga, magginudahon ka, paranoid kay ka, uban po di po musalig ni mo. Mo na siya nga, he who does not trust enough will not be trusted. Bahan ka sa mga kugalingon nga, di kay ka musalig dayon po, nung ginudahon kay ka, they will return the compliment. Ang ato magtatambok na lawa si Dodong, 26 years old, taga Cebu. Wow, musta mang mga taga Cebu. Okay? So, ang problema ni Dodong kay sa to murag panuhot, heartburn, mao na siya no, ato lang ning hinahinayon og tubag no. Unang pangutana ni Dodong, hilig kog mukaon og mga mantikaon sama sa pritong manok o adobong baboy. Dili ba day maayo nga parisa ni ug bugnang soft drinks para pahilis sa gikaon or gigutom minong kodong ng imong pangutana da. Lami ba kay pinaritong manok ug pwede ra gud pero ayaw labog palabi po nga tambok na lang gid kayo. Gabay lang, sakto-sakto lang. No, kay maor ba na atong kasagaran pong madali-dali nga sudlaaning manok ug baboy, no? Ug medyo gutom kayo, ayaw po pag grabe po pagkaon nga left and right lang po nahungit, no? Yun lang, you chew your food properly para mga di po maglisod ang atong tinai pag-digest sa mga pagkaon nga atong gikaon. Kay basig magka-problema ka o dili siya madali mahilis, no? So, okay naman ang muinom sa kag soft drinks pero in moderation lang, no? Sakto-sakto lang. Kaduhang pangutana, sa pagka-atake nako samtang nag-drive ko sa akong motor, tungod ba to sa akong ipangkaon nga mga matikaon? Ning ungot ang akong baaba adto tungod sab ka to sa katugnaw. Well, these are mga possibilities nga may mahitabo pero hinaot nga nag-check ka sa imong blood pressure. As we all know, ang atong normal blood pressure is 120/80. O niya, kinanglan nga ang atong body temperature dili mula pa sa 37 kay febrile na ka or muubos sa 35 mag-hypothermia na ka. Sumao na ang atong bantayanan. Sakto-sakto lang ang body temperature para sa dili mo malfunction ang atong mga vital organ sa atong lawas, no? Sunod nga concern, gikan ra ba ni adtong nagkaon og balbacoa? Ingon sa akong amigo nga musibo kuno ang baka kon mabugnawan. Tungod ba maong giatake ko? Mo nang gi-advise nga kung kaon kag ngayon mga pagkaon na mas maayo lukewarm water ang kanon. Radi kanon ang imnon. Kay kung bugnaw, dili siya advisable mo ragi panis nimo ang imong gastrointestinal tract. Lukewarm water. Kamang sakto-sakto sad nga matuon nimo nga di po kay init pug kayo. Para nga mahilis ra tong gikaon nimo og dali rather than cold ang imong imnon. Sumo na ako istorya. Sunod nga pangutana, wala kaha ni gipanuhot lang ko adto kay tugnaw ang hangin sa musugat nako samtang nag-drive ko sa motor. Angay kaha kung magpamasahe o magpahilot o kaya ginang mamasahe o pahilot, no? Gani karon gikan ko nagpahilot, no? Depende po sa mo hilot kung kuan ba kanang expert ba, no? So kining panuhot naara po ni mga panuhot, no? Meaning nag-build up ang gas sa imong gastrointestinal tract o nang magka-develop kag abdominal problem, no? Mamugnaw ang imong tudlo, ang imong mga kuan sa tiil, o niya murag matrap mga hangin diha sa imong tiyan mo na ang kuan. Ang solusyon nga ni is no kuan ka, mo kaon gani ka smaller lang nga kuan, dili ka dinaghan nya gamay lang nga air ang bali dili ka mo istorya samtang nagkaon ka, exercise a little na mo kuan ka kanang mga pagkaon nga dali mahilis, no? Avoid talking while eating. Ayaw man sige kag tabi nga nagkaon kay or drinking kay di maayo nya lingkod ka kumukaon nya
you tulon, you chew your food slowly. Don't drink beverages by using straw. Ayaw pag-straw kung mainom kag mga soft drinks. Dito lagi nunggo ikan sa baso. Mga what? So kining gitawag na to na mga panuhot diha gikan mo gani waray-waray nga term ngo suhot, meaning ikabuhi or heartburn. So mao na ang ako ka istorya, no? Sunod nga pangutana, dihang gi-admit ko sa akong amigo dadto nung finding sa doktor is heartburn. Heartburn. May mga tambal nga magisita ang doktor apan wala man gihapon ko mamaayo. Malipong man gihapon ko hangtod ron unsa may akong buhaton. It will take time before ka mamaayo, no? Katong mga gisita tambal sa doktor nimo, epektibo to pero akong balikon do not expect that everything will be okay the following morning. It will take time. So, continue lang ato. Kung may heartburn ganang problema, ayaw pag-inom og proton pump inhibitor nga like omeprazole. Kay lahi man to. Ang imong imnon, kining mo recommend ko Gaviscon syrup. Kung balikon, Gaviscon syrup. Pwede ra gina. Naara na niya, baligya niya sa inyo. Niya ka sa Cebu. So, pwede ra gina. Okay? So, hinaot kasabot ka sa speaker ni mo Dodong, din sa Sugbo. Kung nga to sa libuan, millions na minaw sa programa, kini nga kong suliran. Once again, ako Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much. Makanunayon yung pagpaminaw sa mong radio program tapos katag rating din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide sa Takareman. Daghang salamat o maayon. So sa ka awit. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this on. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaawit. Ako si Raul. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Too good at goodbyes. And every time you hurt me, the less that I cry, but it's true. I'm way too good at goodbye. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kanay usa ka lalaki nga taga Cordova, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan wa Raul. Nak, 33 naman in taon ka dong. Wa pa magkikigip ila-ila na mo nga uyab. Ma, alang mo pagdali gud. Ay, nagdali pagod ay mi ng 33 ng imong edad. Tapos na in taon kas kalendaryo dong. Uy, basig mamatay na lang unya mi unya dili pa ka makasal. Oh, ma. Sa ato pa bay, imo nang iplaila si Isa sa imong magilikanan. Ana lang gid bay. Di tagod. Anong di pa mo kaganahan nga iplaila si bay? Di pa mo sigurado ni Iza bay. O gusto na ko nga ang akong ipaila-ila nilang mama. Kanang babae nga mao na gyud ang akong pakaslan. Uy, di mo ka siguro na bay. Kaya bisig kasado pa mo, di ka sigurado kung siya bigid ang babae para nimo. Bay. Tinuod ka, babe? Imo na ko ipilaila si mong mama? Oh babe. Finally,
After 3 years, makaila na gid taon ko nila. So, buot ti pasabot ba ani nga mo sugot na sad ka nga ipalaila ti ka sa kong papa og igsuon? Pwede. Yes! Thank you, babe. I love you. Dugay na gid kay kong nag-ampo nga makauyab na unta ning anak nako. Usahay, magduda na lang gud ko nga naliwat baka ni siya siyang papa nga bayot. Ma, Okay ra, babe, uy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Ay, tinuod ay isa, uy. Maugay na buwagan na mo siyang amahan kay bayot man day tong kanahan. Mama, Ay, lagi-lagi mo hilom na ko. Ay, sige na, tiwas na taong kaon. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Depende sa kong mga trabahoon. Nga naman. Magkita taon niya. Nga ako ibalita ni mo. Sige, babe. Asam ta magkita. Restaurant, hindi mo napili, ano? Oh, babe. Dapat special ang lugar kay special ron nga adlaw nato. Oh, ha? Nga naman. Babe, mabdos ko. May umaabot at ang anak, babe. Mablos ka? Oh. Nga naman. Mablos. Mura lagi kag... Wa malipay. Ha? Kon. Nalipay man. Excited ako makaibaw si Papa Ani. Nahibaw gyud kong malipay siya, babe. Labaw na kit siguro imong mama, no? Ay, kanindot anang balita, Maong ampingan gyud din ako, tita. Ay, tita ba, uy, pagmama na nako. Pero mga anak, kinahanglan nga magpakasal mo, ha? Una mo dako ang tiya ni Isa. Kasal? Oh, kasal. Mao na importante, nak. Sige, babe. Mas maayo gituod nga magpakasal una ta. Babe. Ay, kano saaman mo mamay sa ilang isa, nak? Salamat kayo sa iyong pag-ani, ha? Ay, way sapayan, pre, uy. Hain man si Kuya JC pa. Dari ko, day. Kuya, si Raul. Raul, ang akong Kuya JC. Oh, hi. Nice to meet you. Hoy, babe. Ha? Hello. Nice to meet you, JC. Sige na. Dali, anak. Tabangay ko pahimutan nga ning daan nilang pagkaon. Lunsam ko. Ganun di man mawasa kung nahuna si JC. Una lang higayon nga nakita mi. Pero, di na ko malikayan nga makatutok niya. Ano man niya? Babe, day off man ron mo, di ba? Babe. Pwede, imong ubanan si Kuya JC nga magpasukod para unya si sulog niya sa tong kasal? Ha? Sige na, babe, please. Busy ka, ayoko good. Sige. Salamat sa pag-uban ako, ha? Isa pa yan, eh. Wala kay laing lakaw? Basta lang sa tan. Sige.
Tinuod, nahitabog na. Lagi? Kaligribe ni mong ikastorya eh. Ikaw, Sad. Nindot sa kay kastorya. Nakaingon bitaw kung anong kano pa mo ta nagkaila eh. Oh, Desi. Sorry. Juan, mulakaw na ko. Napagyan tuon. Sige, ako Sad. Naunsam ko. Nganong ingon ani man akong gipati ni JC. Uwam ko pati ani nga to ni Iza. Ay, kag ina nga. Nakagusto ko niya. Dali, dili pwede. Mahimo na akong amahanin. O kaslo nun na ko ni Iza. Di pwedeng magpadayo ning pagpatiya. Babe, happy na gina nga itong kasal. Next month na. Magod, babe. Babe, are you okay? Mura lagi kag wa sa imong kaugalingon ning nangaging adlaw. Nara ko yung na, babe. Ay, kabala ka na ko. Okay? Api na ginang akong kasal. Nagkaduol na. Grabe ang akong kulpa. Di tungod kay excited ko. Kundi tungod kay naglibog ko kung sakto ba ning akong desisyon. Kung makasal na mi si Isa, di malikayan nga permi na kung makakita ni JC. Si JC? Nagunsab sa rin eh. JC, nganong gigakos mo ko mo? Di ko may umutan kung di ko mag-istorya ni mo ni before sa magkasal. I love you. Kung naibaw ka nga, nasa kay gusto na ko, naibaw sa ko na. Sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una-una sa kada? Nakaila ko ni mo. Raul. Pero di na pwede. Igsaw ni mo nga akong fiancé. O may umaabot na gidming anak. Huwag kong may lugong taka sa igsoon. Pero gusto lang kong may bawagas kong gibati para ni mo. Og mahal sa tika, easy. Pero padayunon na ko nga kung pagpakasal sa imong mangod. Pasilo ako. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this song. Nga akong nakatunan bahin mo ni JC. Nga bisan pareha pa mo o gipati sa usag-usa. Pero dili na rason nga pasagdan ninyong makapasakit mo ang tao. Pareho na mong gisakripisyo ng magugma para sa tao na importante sa mong kinabuhi. Dili na ko to. Digay salamat sa pagtagdating mong tapo. More power, Armin. Bago ito mga igalan ka, Raul, nga taga Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkaluhan, too good at goodbyes. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker this. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marihitain o kabul sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kitapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-lain, kaagi sa kinabuhi, ginaglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.
Hanggang sa sunod na kayon, ikaw salamat sa inyong pagpapalit. I'm never gonna get too close to you, even when I'm going, leave me in the dark.